174 hectares nga proposed reclamation project sa lokal nga gamhanan sa Dumaguete City o pribadong kumpanya kusganong isupak sa nakaniyang hugpong sa mga environmentalist. Atong sairan ang detalye sa report ni Chelo Valiana. Sa video presentation nga gihatag sa lokal nga kagamhanan sa Dumaguete City, makita nga tukuron sa usa ka pribadong kompanya ang man-made island sa coastal area sa syudad gawa sa Siliman Beach, Dumaguete Rizal Boulevard ug Pantalan sa Dumaguete. Apan di sama sa kasagarang reclamation project. Ang 172 ka ektaryang proposed reclamation buwag sa mainland maong gitawag kining man-made island. Ang proyekto nga mobalor sa 23 bilyones pesos, solo nga abagahon sa pribadong kompanya ug humnon sud sa tulo ka tuig. Target nga sugdan ang proyekto sa Nobyembre niining tuiga. Suma pa makita sa 174 hectares nga man-made island ang world-class ferry boat port, yacht club, heliport, shopping malls, residential condominiums, government centers, mga eskwelahan, ospital ug uban pa. Aron masiguro ang kalimpyo sa dagat, tukuron usab ang wastewater treatment facilities ug 5G ready kini. Apan sa joint statement sa Filipino scientist nga si Dr. Angel Alcala ug mga kanhi ug kasamtangan presidente sa Silliman University, kusgano nilang gisupak ang proyekto. Sumapadaghan ang maapektuhan sa maong proyekto sama sa mga mananagat. Maguba usab ang marine sanctuaries nga nahimutang sa Barangay Bantayan, Piapi, Mangnaw ug Banilad. Mausab kini ang baruganan sa environment activist nga 350.org Philippines. Subay niini, gatusan ang miperma sa petisyon nga gilusad sa pagsupak sa proyekto. Matod pa sa grupo, dili sila supak sa kalambuan kun dili lang maguba ang kinaiyahan. Ilang gikasagmuyo nga daling gipalabang ang resolution nga naghatag og katungod sa mayor nga mopirma sa joint venture agreement tali sa EM Cuerpo Incorporated nga way tukmang konsultasyon. Mato ni Vice Mayor Carissa Tolentino Maxino, girespeto sa syudad ang baruganan sa mga supak, ingon man ang gilusad nga signature campaign. Iyang gitinaw nga bisan mapirmahan sa mayor ang kasabutan, ipahigayon gihapon ang public hearing isip rekisito sa proyekto. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.